Ring adlaw sa tanan. I'm Master Guide Vern Tabamahok. Ang pagpreparasyon namo sa camping uban sa mga staff, ranger, builder ug sa mga patrol ug sa mga kaigsunan. Akong gikalipay nga nahimong malampuson ang pagprepare namo sa camping. Sa pagtaod sa mga tent, sa mga obstacle ug sa uban pang mga activity sa pagprepare niini. Akong gipasalamatan usab ang atong buhing nga Dios nga sa kanay siya nagtabang, naghatag atong maayong kusog. Ang atong mga campers karon ubay-ubay usab ang nangapil. Busa nahimo kining enjoy gyud kaayo. Kay daghan-daghan pud ang mga campers nga nangapil. Gipasalig nako sa inyo mga kapatanunan nga naglantaw nga wala kapil og camping. Tipik og kabahin kini natong camping. Ang experience sa camping dili niyo ma-experience sa gawas. Enjoy kaayo, lipay kaayo, makahimamat kagdaghan kay nga amigo. Gihangi mo na ko mga kabatanunan. Nga mulang bigit niini nga camping. Nga Friendship Campuri with Team Pilgrims.